pero nagbaha. Digon kay sila mga tilbay. Huwag ko mag-decide tabo ko yatad. Ano kaya? Pwede na po. Pwede na isa ka motor atong daton. Oo, pwede na motor. Ulit ang Mindanao to. Ulit ang Mindanao mo. Vlog ko to. Kulbaan na ba? Kulbaan na kayo na. Yuhunon pa to dito bay, butangan ba to? Tabangan na to bay. Butang kawayan bay, dago butangan ba to bay? Ano din on dito kay to ha? Ano gani? Dili maano dito sa moy oy. Oh, awag yan account sa isa oh. Ya pang butangan ba to tong kuan? Ah. Makaya ka na nila tabok pa nila. Ito bitaw ke. Hadlok bay. Buto-buto kung digong deh. My goodness.
Video.